Mga igsoon, isa ba ka karon sa usa ka Kristohanon nga gikapuyan, gilaay, nawad-an na gana, wala na'y kalipay, nagplano na nga mosibog, utalikod sa pagpangalagad. Before ka maghuna-huna ana mga igsoon, before ka magplano ana, pamatias ang pulong sa Ginoo. Kini bitaw magpabilin ta sa Ginoo, magpabilin ta sa pagpangalagad sa Ginoo, nga adunay pailob, pasensya, magpaubos. Adunay goy maayong benefits ana mga igsoon. Adunay ganti ang Ginoo ana mga igsoon, bisan naa pa ta diri sa kalibutan, gantihan ta, hatagan tag benefits diha sa Ginoo. Unsa man, kung magpabilin ta diha sa Ginoo, ang iyang pulong magpabilin po diri nato. Meaning, ang Dios magpabilin nato mga igsoon, labi na gid sa kalisdanan nato. Magpabilin ang Dios, mupuyo sa atong kasing-kasing. Dili ta niya pasagdan. Ug ang iyang pulong mugiya nato, muhatag landag, magtudo nato anytime. Anytime gid na siya mga igsoon, dili lang every Sunday, kundi bisan unsang panahon na ang pulong sa Ginoo kanunay magmandar mo, kanunay magtudlo nato, mo guide nato aron dili ta madalinas. So pagkanindot kung ang pulong sa Ginoo ug ang Dios magpabilin nato. Ikaduha, makapangayo ta bisan unsa ug kini atong madawat. Di ba mga igsoon, perting nindutan no? Makapangayo ta bisan unsa tungod kini nagpabilin ta sa Ginoo ug madawat nato ni mga igsoon. Kini siya mo epekto ni sa mga Kristohanon nga magpabilin niya bisan unsa mga igsoon, basta kay kabubuton sa Ginoo ang imong gipangayo para nimo, ihatag yun na sa Ginoo. Ihatag yun na sa Ginoo, kay ang Ginoo smart kayo ang Ginoo mga igsoon, kabalo gyud siya kung unsay para nato, para nimo, para nako mga igsoon. Muna nga magpabilin ta sa Ginoo mga igsoon, kay naay maayong benefits karon mga igsoon. Hunahunaa sa makadaghan kung motalikod ba ka sa Ginoo o magpabilin ba ta sa Ginoo. Kay kung magpabilin ta sa Ginoo, adunay daghang kaayuhan nga atong madawat diha sa Ginoo. Apan kung motalikod ta sa Ginoo, unsa kaha nga kaayuhan naghulat nato sa unahan. Wala tay madawat nga maayo diha sa unahan. Tungod kay ang yawa malipay sa imong desisyon mga igsoon. Perting luoyan nako mga igsoon. Makaluluoy kayo ta mga igsoon kung dili ta magpabilin sa Dios. Saluon gid ta sa kaaway mga igsoon. Ug siguroon gid sa kaaway nga dili na gyud ka makalingkawas sa iyong mga kamot ug dili na gyud ka makabalik diha sa tiilan sa Ginoo. Mo bitaw nang daghag ka nang backslide, maglisod nagbalik sa Ginoo. Maglisod na ug balik ang kalipay sa pagpangalagad. Munang bantayanan kayo na mga igsoon. Muna nga bisan magkaluya-luya man ta mga igsoon, ayaw gyud ug hunong, ayaw gyud sibog, das-das bitaw sa unahan, bahalag nagkaluya-luya ta, bahalag nagkinaunsa naman ang dagan. Barog nga malig-on sa Ginoo. Iduol kanunay, idot-dot kanunay ang imong kaugalingon ug ang imong pamilya. Kanunay ka mag-ampo mga igsoon, ayaw hunong sa pag-ampo, pagpabilin mga igsoon sa Ginoo, kay daghang kaayuhan sa atong kinabuhi ug dili kita mahimong makaluluoy. Ang makaluluoy kaayo mga igsoon ug mag-antos ang katong dili magpabilin sa Ginoo. Pero grasya pa man ang Ginoo mga igsoon. Pero kumusta kung maabtan ka sa dili ng grasya? Kung ang Dios maghuhukom na, kung maabtan ka nga wala na kay kinabuhi, mo ni pinaka-terrible, pinakalisod mga igsoon. Muna hunahuna to pag maayo, magpagiya ta sa Ginoo mga igsoon, kay magpataka ra ba gyud ta hunahuna. Magpataka ra ta mga igsoon, labi lang na-discourage na ta. Muna didto kita sa Ginoo, mudangop kanunay magyango sa Ginoo, mangayod tabang igsoon. Muna hunahuna ako nagdasig karon sa matag usa ka nato, bisan pa sa ako ang sarili, magpabilin ta kanunay sa Dios mga igsoon. No matter what happens sa atong kinabuhi ug sa atong palibot, magpabilin ta sa atong amahan. God bless igsoon.